ate. Panahon na sila. Lagi na imong vlog ani kay. Palapukan ni kumotor. Lagi wasing-wasing. Asa naman itong natawanan? Naipot na rin eh. Matay. Agro yung naghilapot ng tura. Uy, nataw dito. Saan ang urasa ron? Hapon na. Ito, sa kapilya rin. Wala nun, marandam no? Video? Wala nun, marandam no? Sige, nag-om na po no? Pag maligo ito, ulander. Ay, lantan ko. Ako yung lawas. Lantan, hindi sa dam. Lantan, pero bukas. Mao lagi na, mao na sakit niya. Mao na sakit mo. Laan ko sa tulong ano, model sa fighter. Kaya bro, nabungkag mo ang grupo niyo. Lagi hantik na ngawala gyud. Ano sila eh? Nga na tagturo, buhat na tagturo. Vlog karon. Gani, bugay kayo. Bukan, bugay karon. Bugay kayo. Ini harap po si pabot niya dali. Kasi buhat ito na launang medyan, alas 3 na. Video niya. Saan mo yun? Wala pati paniod to. Paabot lang kanila, dali ka dyan. May pa. Siya, di siya mabot ang taon. Ulit ha? Dip. Pan, tidak mapatay. Na-sprayan na. Bria, nanay, gipalit na na, Darb. Ginabuking ng dara daw, bariya ng dara. Ah, sa dili sila mo hatag di si gamay lang. Di, ganang bunga daw. Paano man dara daw? Bariya na dodaan ba? Tagpista bitaw, tagpisto. Wow, kadra. Ngawat pud tapon. Sakitan siguro tag tiyan. Ngawat ka dito sa bobo, wi na sakit tag tiyan. Oh, kakawat niya, Darb. Ito to, pikas, Darb. Ito gali sa pikas. Itong butong lagi daw, butong. Sayang gitu. Ha? Sayang gitu semaya na itong pano vlog no, undang na pano. Dayon tan, unsa? Ang grupo na to, wala na. Ang sila klaro ba? Ito sila. Ika, padayon ta. Butong sila. Hindi buhat na ka. Oras dia. Stress. 25 ah. Asal pinatay. Daghan jud yung mga mungga di anak. Daghan kita daghan yung sila. Oh. Arday mo dire? Iniyar mi si paabot mo ba? Ansan man tagday? Ha? Iniyar mi si paabot nimo? Gutom na lang may pinabot mo dire. Lami ay kay mauli. Sa mo ring orasa atong sabot? Yung kala una, lakro, last 3 naman oh. Klaro. Amaron si Waway day. Lang, wala pang pagkikita. Ilak to, man to. Kamo na paliton. Unsa may gipalit niya? Pila na taga-adlaw, wala kahit mo vibes. Semana na ba? Daghan na pud lagi kay tagkulang. Daghan na kay nangawala sa tuwa. Lang, saon to ni. Yan sa may kuha na to ron, buhat ka ron. Pagbuhat ako. Una. Mao lagi magapas na sa. Wala na po, di na punta kahimo ani. Mo ani. Gani, alas 3 na diya, kit na mag alas 4. Alas 5 na. May lakon. Asulan. Diyan sa ram, balibang na ko ram. Huwag pa niyo ito. Sige, Darb. Dali ha. Mag-share sa kasa. Oh, sige, magdali. Paabot nga. Dali, Darb. Dali. Dali. Klaro sila ay. Oh. Anong po kagikan? Ano daw po? Ano may ikaw? Gaya. Lagi. Abi mo na po di ka musunod. Sunod rin, agara. Ito na ikaw ito. Nangalin? Wala, lagi may lang. Ang awa. Antay mo
wala ay pud email ni mata. Ay. Daghan pud kuan ni mata. Talentado kay ni Daghan talent day, daghan talent. Da, buat ak bensro. Yung buhat ah. Apa ra ba? Dali mo kuron. Ano ka mo to? Ubos. Doon tik ko. Ayat, chicks na daw. Ano ang busbon? Libang pa. Sa kasigi ra magkalibang ni mata. Grabe mo magkatagbay. Ubay pa na to, balik. Tagtiyan? Wala na may plano ipadayon na tong vibes. Dayon ta. Ayun da, sayang kayo. Sukda na ba na to ni? Gali. May mga luyagon pa kayo. Nga naging nangawa gid. Buhat ta. Kita ra kita ka buat to. Tara. Balag lima na lang ta. Okay. Irada. Ito mo nangundang o kung balik ba to, dawaton mo to ninyo? Ay. Dara po to. Sasaw ra to. Sa kinabuhi. Uy, maghimo tarong. Kahanga kayo ni kaulan nun. Nami kay kaligo. Yung gabi eh. Magkaadlaw mo makaligo. Tugno yun yung gabi eh. Karon kay maghimo man ta. Ako ikuan ninyo. Dili mo. Isa ka istorya ba? Kung sa ikuan ako ninyo. Kasabot dayon mo. Lagi. Sige po ngisi pastilan. Sa motor to. Ito motor. Dark choy. Ya, sa imong sige pagdula-dulag ini. Nasikat ka. La. Lingaw-lingaw ra mong gupod. Basta malingaw lang na ya. Unsa man po dai ranking mo? Ipe, pikwan. Sus, pangaa pre. Ilasa gud. Pangaa kay din gyud tuga-tuga mo dulag impi. Ang amo ya lingaw ra man god. Suon mo na ko ba nga mitik ba na Mitek ha. Sa maghimo tag points o mag Lalis are. lalis na dere. di pa ninyo. Sam jud day ni. Pang yung mga niwanga oh. Pangaon dumog tarong be. No. Migtarong gud pero saon to man. Manjud manambok. Ta, 15 na katoy kinaon ako. Gikas pagka nagpro. Moro may lawas ako gyud. Ako lagi oh, bisa mapas mo ko. Bisa. Mama good ning tawag ng mga macho From burn ba? Chupa ay sig pamayot. Mga lawas mga matso. Yan, sa kanain yung mga uya bro. Uya-uya mo naman po mo. Makasapi, tana. Di po na napian naman mong biyab eh. Suon mo na ko ba? Walay uya, bro na kwarta. Kwarta? Nyagyan sa punan mo pagpangwarta pod. Ako na nahibalo. Lisod pog. Kuan, makakwartar ka, way trabaho. Lahi maniyagod, lahi yan. Bayot. Bayot. Ay. Bayot kayo. Bayot noon. Bayot na. Ilan. Kataka lang bayot. Di jod. Nod na, nod. Bayot na, bayot na yadar, bayot. Bayot. Tarungan ninyo yaga. Abot mo pamayot, kuha mo ko na mayot. Unsam day trabaho mo dai? Bila na trabaho mo dai. Bila na edad. 27. Wag Wala ko trabaho, kung mayot iko, wala silbi na. Buka puanga ka. Ano ko ka? Buka puanga ka. Maglaro. Tignuan. Puanga ka. Tignuan. Sagan. Grabe ang buang lakaw mo non. Pumayot man din trabaho tong buang. Atay tawana gyud. Pakuan pa sa nato. Saway pa yan. Sharon ba yung kuwan eh? Sharon day masukog. Kuan eh. Ganit. Luod pang buang. Luod pa rin, luod. Eh, ganda. Hadi mo le. Lakaw eh. Saway lang. Nauna siya saway niya. Balisan masuko ra man dai. Ayaw lagi. Tigil. Wow, mata iron dark. Sabi pa yung humot ba? Wadi ka nangilo. Sa mana? Wadi Bayot kayo. Sa ligan mo di ay. Bayot noon. Bayot na. Ilan. Kataka lang bayot. Shout out ko kang Master Chong ug ka Samantha Sumayang. Kang Darb Choy. Tagabat Subay. Shout out kay Ronron Nakope. Sa Wenceslao family, tanan-tanan. Everdy. Shout out. Shout out dai sa akong mama, sa akong papa, tanan mo na. Ikaw ay. Ay, shout out Darb. Sang Ikaw lang shout out para sa ko. Ikaw lang shout out para nako. shout out ko sa Banal family kang Waway. Family. Then guys, sorry jud kayo kay Shout out uban mo, sa pamilya.
sa uban ang uban namong video daghan pa jud sayop. Kaning kamutan na mo nga okay na mo ang video sunod. O shout out kay Bibi Sering, Bibi Maas, kay Chong, kay Samantha. Love you guys. Bye-bye. 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 점심 Dengar sa kasa Darb. 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 붙는 너무 아름다운 너희도 조금만 더 이렇게 바래 조금만 이제는 어디까지 보다 살지 여기서부터 다시 보면 되겠지 틀어놓을 테니까 다른 넌 보면 Experience na siya. Ako lagi 뒹굴거리면서 다시 뒹굴거리고 또 입을 맞추면서 다시 입을 맞추네 또 다시 입을 안으로 들어가면 다시 모두가 따뜻하 Oh baby I love you Baby I need you 이렇게 아무것도만 해도 좋은걸 Oh I can't leave you I can't leave you 널 버리고 내가 Ang kagitan. Pagkali mo ah. 걱정하지 않아도 Bako matay nga wa ko nangilo ni buwang. Awa ni mana? Oh my God. Nain. 편해진 연애가 걱정이 된다면 말해 편한 일상 행복을 못 찾던 부질없는 짓이 Yeah right now 난이 보고 같은 너의